Yun, so mahayong gabi. So pasensya na nawala day, nawadan day o kaning tingog. So lion ako, mahayong gabi alang sa tanan nga mga kaigsuunan. Ug salamat kaayo sa nag-comment kang Isay Teres. Salamat kaayo sa imuhang paghatag og kaning pag info. So ngayong gabi ay once again alang sa tanan nga mga kaigsuunan nini nga gabi. So adto ta sa pagpamalandong igsuon sa pulong sa Ginoo. So balikan nato nga ang ato ang tagaan og pagtagad da igsuon ini nga gabi is kini gitawag nga pagtulun-an mahitungod sa kaayuhan. So sa ato ang pagpangalagad sa atong buhi na Dios, nagtuo ko igsuon nga daghan kay tag mga experience, daghan tag mga nasinatian ug daghan tag mga tao nga nailhan nga naigitawag nga mga balatian sa kinabuhi. So muna nga naatay tagaan pagtagad karon nga kagabhion. So ako na lang nga kaning sublion siya kay samtang nagsige ko og kaning sige ko og istorya wala di ay audio. So ako na lang sugdo balik na og mga 10 minutes. So sa unang panahon ang atong Ginoo nga atong gialagaran nga mao si Ginoong Hesus. So beyond boundaries, beyond limit, I tell you igsuon ang Ginoo makamove siya even until today. Kaya ingon pa niya dinha sa may Hebrehanon kapitulo 13 versikulo 8 that Jesus is the same yesterday, today and forever. So meaning to say, kung sa unang panahon nagahimo siya og miracle, signs and wonder, healing, even until today igsoon, if only you believe in your heart, God can manifest sa matag usa nato ka mga kinabuhi. So kung ato ang nagahilig kay ta kon sa Facebook o kaya YouTube o kaya nagkalain nga mga platforms gani sa kaning ato ang social media, so i-challenge mo na ko igsuon nga na ay mga platform o kaya na mga alagad sa Ginoo nga makita nato nga nagahimo sila og kaning mga pagmanifest, nagahimo sila og mga pagpray nga usahay natay mga madumakitan nga comment kung hilig tatig usisa dinhaan ay mga moingon dayon nga dili iya sa Ginoo, iya na sa yawa o kaya na mga uban acting lang o kaya ang uban moingon sila nga ako na sila ilaha ng mga gipang kuan naghimo na sila og mga scripted o kaya bisan unsa. But I tell you igsuon mo na nga nini nga gabi ako yung i-prove nga maskin ako mismo naka-experience sa mao nga mga butang. So naghimo ta ani nga mga gimbuhaton karon especially sa Monday from 8:30 up to 9 o'clock supposedly sa gabi kay para nga mamantala kung unsa ang Ginoo nga atong gialagaran nga sa unang panahon nagapamuhat siya og mga nagkadaiya nga milagro. So karon nga gabi igsuon ang ato ang tagaan og pagtagad dinhi sa may Lucas kapitulo 17 versikulo 11 hantod sa 19. Once again dinhi sa Lucas 17 magsugod siya sa 11 hantod sa 19. So diin before na ko siya isulti ang mao nga message ato na nga tagaan og pagtagad kining libro ni Lucas para nga mas ma-internalize nato ug makita nato kung unsa di ay ning kuno ba kaning nga libro dayon unsa di ay ang author ani. Kay actually ang mga name sa mao nga mga libro especially from Matthew to John is mga tao gyud na sa unang panahon. Then si Lucas is usay siya katao, character gyud siya diin buhi gyud siya during the time of Apostle Paul. So sa panahon ni Apostle Pablo nakadungog ni si Lucas sa mga taho sa nagaiya nga mga naka-experience ug mga nakabalita nga sa panahon nga buhi pa nga atong Ginoo kay kani nga time is namatay naman nga atong Ginoo na intriga siya tungod kay daghan og mga taho nga naay gipang-ayo sa nagkaiya nila nga mga balatian. Mo na hinungdan nga nakasulat siya ani nga book kung among tan-awon ang Book of Luke gisulat sa usa ka physician, usa ka doktor, prominent nga doktor sa unang panahon. Ilado siya nga siya maoy nagahimo sa paghatag og kaning mga reseta kay kang panahon na reseta naman na dayon kay pag-check up sa mga balatian sa time ni Apostle Paul. Dahil ang nahitabo igsuon kay lagi na intriga siya moto nga
naka-captured siya sa mga butang nga gihisgutan niya pinaagis ni Apostol Paul ug sa lain-lain nga mga tao nga iyahang mga nakita ug iyahang mga naila-ila. So mo na nga tungod sa iyahang dako kayo nga pag iyang curiosity mo to nga nakita niya ug nakaplagan niya si Jesus. So mo na nga ang atong Tagalog pagtagad Lucas kapitulo 17 bersikulo 11 hantod sa 19. So ni siya ang ato ang hisgutan karon, ato ang tan-awon karon kining napulo ka mga sanglahon. So kining napulo ka mga sanglahon according pa sa kaning pag-study about sa kaning sangla, kung karong panahon na may mga cure about sa sangla, pero during the time of Jesus Christ wala na invento nga balat nga tambal. Dayon ang hitabo sa unang panahon, ang perspective, parang nasabta na to, ang perspective sa unang panahon, pagka naay sangla mo sa tao, sa ilahang tanaw, makasasala na siya. Dayon gawas nga makasasala na siya, naigihimo nga dili maayo tubangan sa Ginoo, ang pinaka-crucial pa yun is ipagawas sila sa panagtapok. Wala siya by quarantine, kung sa ato apang panahon atong last 2019 katong COVID-19 i-quarantine. So i-set apart sila sa mga katawhan kay mahadlok ang mga tao nga matakdan sila sa maong sangla o kaya sa English is leprosy. So mana nga sa panahon nga naa si Jesus dinhi sa kalibutan, naay napulo ka sanglahon nga matod pa sa Luke chapter 17:11 to 19, samtang naglakaw si Jesus padulong sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug Galilea. Ug sa iyang pagsulod sa usa ka baryo, gisugat siya sa napulo ka tawo nga may ngilngig nga sakit sa panit. So ang leprosy daigsoon is makita nato sa appearance is dili kaaya-aya, dili nindot, ngilngig kaayo sa tan-awon sa physical o kaya sa gitawag nga panit, kumbaga gitawag siya skin disease. So matod pa niya, gisugat siya sa napulo ka tawo nga may ngilngig nga sakit sa panit, nagtindog lang sila sa unahan ug magsinggit, Jesus, Ginoo, maluoy ka kanamo. So kung atong tan-awon, kung ato ganing i-analyze ang gitawag ng senaryo, samtang nagadulong atong Ginoo sa usa ka dapit, sa usa ka lungsod, naadayoy napulo ka buok nga naa sa layo lang, kay dili lagi pwedeng muduol ang kaning naay mga sangla, kay lagi adlok nga matadan. So mo na ang gihimo nila dito lang taon sila sa layo, pero samtang naa sila sa layo, naghimo sila butang nga nakahatag og atensyon sa atong Ginoo. Matod pa ni sugod sila og singgit, dayon nga nag-ingon sila nga Jesus, Ginoo, maluoy ka kanamo. Then after ingon dayon siya, pagkakita ni Jesus kanila, kay lagi nakat siya nga atensyon, miingon siya, adto kamo sa mga pari ug pagpatan-aw kanila sa naglakaw na pa sila, nangaayo na sila. Pagkakita sa usa kanila nga naayo na siya, mibalik siya kang Jesus ug misinggit sa pagdaig sa Dios. Miluhod siya ug nagpasalamat kang Jesus kadtong tawhana taga Samaria. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man ang nangaayo, hain naman ang siyam. Nganong wala may mibalik aron magpasalamat sa Dios gawas niining tao nga dili Hudiyo. Ug miingon si Jesus kaniya, tindog ug pauli ang imong pagtuo maoy nagaluwas kanimo. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong igsuon. Mo na nga ato ang tagaan og pagtagad nini nga gabi kining gitawag og pagtulun-an aron mabatunan ang kaayuhan. So naatay mga pipila ka mga butang nga tan-awon dinhi sumala sa ato ang gibasa dinhi sa Lucas kapitulo 17. Pagtulun-an nga pwede mahitabo sa atong kinabuhi karong panahon na nga kung unsay nahitabo sa katong usa ka sanglahon out of 10 nga mga sanglahon nga ni adto singgit kang Ginoong Hesus, isa ka buok nga experience sa gitawag nga
genuine healing. Kaayuhan sa iyahang kinabuhi physically. Muna nga ato tan-awon ka nga essential kaayo ni siya nga mga butang. Kaya labi nga sa ato ang panahon karon nga dali ra kay tang masakit, dali ra kay tang matagdan og gitawag nga mga balatian ug gani mga pipila nga matunag doktor, napay mga pipila nga gibalibaran nag doktor. Sama aning kaning mga sanglahon sa tinuod lang sa unang panahon kay wala gyud kini-cure, wala ingon pa gin milagro na lang gyud sa Ginoo maoy makaayo ani nila. Hantod sa kung dili gyud sila maayo, dili gyud sila ibalik dinhaas nagtigom sa mga tao. Mo na siguro sa ato karon kutob sa mga maabot ani nga live streaming o kaya kung ma-share man ni siya basin isa po nga naa kay gibati sa imong lawas nga sama ani nga nagingon pa ba milagro na lang gyud sa Ginoo ang gikinahanglan kay lagi even sa mga laboratory aparatos walay makitang findings, walay makitang bisan unsa, mahatagan man tuod og tambal pero ang nahitabo wala gihapoy epekto, mo high dosage na or unsa nay mahitabo pero wa gihapoy effect sa atong kinabuhi. Muna nga karon nga gabi igsuon para ni sa ato ang tanan ug para ni sa imuha kini nga mensahe diin naay buhaton si Lord sa imuha. Mapa-minor man o pa-major man siya nga mga balatian, I do believe igsuon sama sa mga message sa atong Ginoo nga basa tag scripture. Tanan nga niduol sa Ginoo wa gid siya gibalibaran. Man nga pagtulon-an aron mabatunan ang kaayuhan. So unsa man ni siyang mga butang nga kinahanglan nato nga madawatan or mahitabo sa atong kinabuhi aron nga makabaton ta gitawag nato kaayuhan. Kanang literal gyud ba, dili lang gyud kanang panahon nga moingon nga ayon ka dayon may by faith ayon ako pero naa pagyamo kay giinta ang sakit, naa paghapon ingon din nga ampuan yung paghumal og ampo ingon dayon na kumusta naman imuha kuan imong likod moingon gyapon ka nga wala na pero sa tinuod lang naa kay lagi usay ginagamit nato ang word kaningon pa nga under the tip of our tongue na dinhaa ang pagkapukan ug na ang distractions ug na dinhaa ang kaning gitawag upbringing pero whether we like it or not igsoon ang faith mo resulta gyud siya sa lawas sa tao. So mo na nga ato ang una nga tan-awon is kining gitawag nga pagsugat kang Hesus o kaya gitawag siya sa English nga word is encounter Christ. So pagsugat kang Hesus sama sa nahitabo sa katong napulo kasanglahon even though sila ning duol directly kang Jesus kay lagi sa ilaha pong anticipation di pod sila makaako og duol kay naa sila'y sangla pero ang nahitabo usa kadako kayong na natagad sa atong Ginoo tungod kay maskin pa og layo sila pero naghulat gyud sila dito as ganghaan kay nakabalo gyud sila nga nagasugod og padulong ang atong Ginoong Hesus kay lagi nagasugod og libot ang Ginoo during that time nga naa siya sa kalibutan, during that time nga gitala siya sa iyang amahan. Mo na nga panahon nga nisugod nagsulod ang atong Ginoo gisugat sila. Mo na nga para mabatunan din nato ang kaayuhan unang-una igsuon ini nga gabi dapat imong sugaton ang Ginoo. You need to encounter with the Lord. Kinahanglan nimo nga ma-experience nga dili lang taman sa Bible si Lord, dili lang taman sa gingon, dili lang taman lang sa una, but I tell you is you can experience through sa imong kinasura, through sa imong physical that truly our God is a living God, that He can touch, that He can makahimo siya sa pagtandog sa ato ang kinabuhi. So I do believe bisoon nga karon nga gabi kung imo lang i-allow sa Lord, you can experience His encounter sa imong kinabuhi. Bisag asa man ka karon o kaya kung asa man ka dapita, hindi ka mangita o lugar na ang ato ning ipadayon sa pagshare sa pulong sa Ginoo nga di ka madisturbo ni bisan kinsa. Kaya I tell you igsoon, God can move today sa imuhang kinabuhi. Then ang ikaduha is kining gitawag nga pagtuaw kang Hesus. Nga matod pa sa atong gibasa ganina human nga naghulat sila dito sa may ganghaan, nisinggit dayon sila og Jesus, Ginoo, maluoy in town ka kanamo.
So kung atong tanawon igsuon, nihimo sila sa pagsinggit kay lagi naa sila sa layo. Mo na nga nay mga panahon igsuon nga dili man siguro ta mosinggit kayo, pero deep inside sa atong kinasuluran there is crying. Adunay gitawag nga grabing pagbako nga murag to the point na lang nga murag bugtoon nimo ang imuha, mabugto na ang imuhang ginhawa para lang nga mutuaw without words, without voice. I don't know kung nakatisting ka na, pero naay mga ning ana nga mga panghitabo tungod kay dili lagi gusto nga madunggan sa palibot, dili gusto nga madunggan sa pamilya, ana nga nituaw nihilak na kapakayo, pero naay gitawag nga grabe nga pagtuaw sa kinasuluran. Ug kani sila is lahi ang ilang tuaw kay singgit gyud, voice gyud kay parang madunggan sa Ginoo nga atong gialagaran. Dan ang ikatuloy igsuon pag-ilang si Jesus o pag-ilang Ginoo si Jesus. So sa ka-essential nga butang nga kinahanglan pod nato kay maskin pag gisugat nato ang Ginoo, maskin pa ning tuaw ta sa Ginoo or kang Jesus, pero kung dili gani nato ilong si Jesus nga Ginoo, sa term pa sa English is Lord, sa laing term is Master, sa laing term sa Lord, Master, King. So meaning to say, above siya sa tao, labaw siya sa tao. Dayon napadyoy lahi nga term pagyod nga gihatag og kaning giistorya ni Pedro nga niingon pa siya that you are the Messiah, that you are the Son of God. So meaning to say, kinahanglan di ay nga naatay masabtan dinhaa sa atong concept sa identity ni Jesus. Motong napay isa ka laing passage sa scripture nga panahon nga ang mga tinunan iyang gitigom, ingon dayon siya para sa ubang mga tao, kinsa man kuno ko. Moto nga ingon ang uban, ingon siya nga ang uban Lord, ingon sila nga ikaw daw si Elias. Ingon Lord ang uban, ikaw daw propeta. Ingon ang uban Lord, pinadala ka magtutudlo. May klase-klase nga mga istorya nga nasagap nila tungod lagi kay nagahimog milagro ang Ginoo nato. Pero after nga naminaw siya sa mga istorya sa palibot, dayon siya mga tinun-an sa mga disciple, sa 12 disciple niya, apan alang kaninyo kinsa man ko. To ingon dayon si Peter, mo to ingon pa nga si Peter, ingon siya nga ikaw maoy anak sa Dios nga buhi, ikaw ang Mesiyas. So unsay giingon ni Jesus, ingon dayon siya, ang unod ang dugo dili maoy naghatag anak kanimo. Flesh and blood o kaya ang tawhanon nga pamaagi nga kutob sa imong nahuna-hunaan lang, kundili ingon pa niya padayag na sa amahan nga naa sa langit. So nga naman kay lagi ang pagkakilanlan sa ato ang Ginoong Hesus is He is not just an ordinary man. He is just not only a prophet. He is not just only a good teacher o kaya katong wise teacher, but He is a Son of God. Mo nang He can heal sickness, He can relieve pain, makahimo siya sa pagpasaylo because He is not just only a man, but He is a Son of God. So mo na nga karon nga gabi kung imuhang ilhon ang ato ang Ginoo nga Dios siya ug hari sa imong kinabuhi, I tell you igsoon 101 guaranteed pwede kang ayuhon sa atong buhi na Dios. Then ang ikaupat is kining gitawag nga pagtuman sa gipamulong ni Jesus. Imagine igsoon kung nakabantay ta panahon nga nisinggit ang mga sanglahon, human sila nisinggit awa ha, atong balikan kadali ang message para nga kita nato ang kaning kuan. So ayun siya, unya si Jesus human na misinggit dinhi sa may verse 15. Dinhi sa may verse 12. Ano siya dinhi nagtindog lang sila sa unahan ug naninggit Jesus, Ginoo maluoy ka kanamo. Then after ana igsuon kani ang maka-shocking ba nga wala ni duol si Jesus, wala ni pray, wala siya nihimo og kaning pag-release, pero unsa iyang giingon pagkakita ni Jesus kanila miingon siya adto kamo sa mga pari og patan-aw kanila. Walay nahitabo nga
pagduol ni Jesus, pag-pray, ngay ampuan pa, or whatever words nga isulti. Pero nahitabo, ang giingon niya, word of instruction. Bakit na sometimes we miss the opportunity that can heal us. Tungod kay ma-miss na to ang word nga iyahang gusto nga ihatag sa ato. So karong panahon na pastor, ang pangutana kay wa naman ang atong Ginoo, asa man pita madunggan nato ang instructions. Nga na mga pipila, especially karon sa ato ang gihimo nga live streaming. So mo nga na gitawag nga mga word instructions. Mo ni katong ato ang gitanog pagtagad na kaganina, mga pila ka mga butang nga makaingon ta nga mo ni ang pagtulun-an sa kaayuhan. Nga matod pa din niya pagsugat, pagtuaw, pag-ila nga Ginoo si Jesus ug pagtuman sa bigi pamulong. So naay mga instructions nga atong himuon unya aron nga mabatunan nato ang kumpletong kaayuhan. So mo na nga we need to clearly hear the instruction, not just only the emotion. Kaya sometimes dinhiman gud nato mo na nga tinuod makarried away ta kaya I don't know kung may mga naka-experience nga nindot magyud kayo sa presence ni Lord. Mo na nga na ay paghilak, there is weeping, na ay crying, na ay kaning magagulo, na ay kusog kayo. But sometimes we miss the opportunity of hearing every instructions of God. Mo na nga sahay nganong naay gitawag simba nganong matuta sa kaning sa church kay dito maghatag og counsel si Lord through the word of God. So mo na nga ang gihimo ni Jesus ingon ra siya nga adto mo sa pari kay sa unang panahon ang mga pari igsoon mao ang gipiyalan o gasaligan gayud sa Ginoo mahitungod sa butang sa pag-alaga sa atong buhi na Dios. Even sa pagtan-aw kung ang usa ka tawo nga adunay sangla, kung mahimo na ba nga adunay kaayuhan sa iya, dayon pwede na siyang ibalik ngadto sa kadaghanan aron magkinabuhi na usab nga sama sa iyang pagkinabuhi sa panahon nga wa pa siya sangla. So meaning to say sila mao ay makakita kung pwede na ba sila nga ikuano kaya ipasaylo na ba sila sa Ginoo. So mo na nga during the time of Jesus Christ, mo na nga kung atong taon even until today nga mapakita sa mga alagad sa Ginoo, mga naa sa mga labaw sa mga kasimbahanan nga able na ba ang sa katao. So mana nga pagtuman sa gipamulong ni Jesus. Then ang ikalima, pagpasalamat ug pagsimba kang Jesus. Kani mo'y pinaka-critical igsuon that sometimes we also miss these things. Even though mo na nga naay mga pipila nga nasa social medias tinuod gipang ayo ni Lord kay sugot tag sa di pag muduol gyud ka sa Ginoo pag encounter nimo mo apil ka sa kaning pagtuaw karon ayuhon gyud ka sa Ginoo pero sometimes didto rataman ang pipila mo tong nahitabo siyam ka buok kay samtang nagpanaw sila padulong sa pari kaniadto sa templo kaniadto pero hinay-hinay nga ginaayo di ay sila sa ato ang Ginoo. Dayon sa napulo ka buok ang isa mooy nakabantay nga siya giayo. I don't know, wala man nakita na to sa scripture kung nakakita ang uban pero sa panahon na nakita niya nga giayo sa gabing alipay niya, nagsinggit, nagsagit siya nga naami siya sa gihimo sa Ginoo sa iyang kinabuhi to the point nga ang gihimo niya wala siya padulong dito sa pari dito sa templo nibalik siya kang Jesus which is the source of healing. Mao'y tinugdan sa kaayuhan. Nibalik siya dito according pa sa ato ang gibasa ganina sa may Lucas. Ang gingon niya dinhian sa may verse 15 pagkakita sa usa kanila nga naayo na siya mibalik siya kang Jesus ug misinggit sa pagdayeg sa Dios. Miluhod siya ug nagpasalamat kang Jesus ug katong tawhana taga Samaria. Dayon ningon siya unya mingon si Jesus dili ba napulo man ang nangaayo hain naman ang siyam nganong wala may
mibalik aron magpasalamat sa Dios gawas niining tao nga dili Hudyo. So meaning ito sa igsuon kani siya kani ding healing kani nindot kayo at least nga na ako'y nakuha pud ba. Kani ding healing is or kaya kaning kaayuhan sa balatian is para intended po dahil ni siya una sa mga nangalagad sa Ginoo. Kaya lagi ko imong basaon ang Old Testament sa may Exodus na ay word ang Ginoo sa mga sa una sa mga Israelites. Ngayon pa siya dito sa inyong dapit sa inyong nasod kayo nagpadulong sila dito sa kaning exile nila padulong sa yutang saad. Ingon pa ang Ginoo kang Moses nga isulti sa mga katawan nga panalangina nako ang iyong ilimnon ang inyong kalanon o walay balatian nga mutapot sa inyong nasod. So mo na ang gitawag nga promise sa Ginoo sa mga katawhan niya. So katong nga dawat kang Jesus as Lord and Savior, katong niilang nga si Jesus akong Ginoo, katong niilang ako sa Kristohanon, niilang ako malagad sa Ginoo. Kani di ay siyang gitawag nga healing or kaayuhan para di ni sa ato ang tanan nga nangalagad sa Ginoo. Kaya nakaingon ko, no atong balikon din niya pag-istorya ni Jesus nga asa man tong siya nganong ang ning balik ng kaning taga Samaria kaning dili Hudyo kay lagi sa unang panahon ang tanglantaw sa Ginoo ang Hudyo mo iyang mga katawhan pero ang nahitabo ang dili niya katawhan maoy niduol hinuon sa ihag balik nagpasalamat ning luhod mo nang pagluhod usa siya ka gesture nga nisimba ka sa Ginoo nga gilagaran mo na nay mga kaigsunan nato nga muyukbo gyud muluhod gyud gani ang uban kay mutikubo pa kay lagi pagpaila nga gisimba nila ang Ginoo nga gitagaan ug pagtagad ang pagkalabaw sa Ginoo nga atong gilagaran. So mo na nga para nga mabatunan nato karon nga gabi igso ng kaayuhan di na ko magdugay nagtuo ko nga nasabtan nato ang pulong sa atong buhi na Dios. Mga butang lang nga ato ang instruction karon pagsugat kang Jesus. Dili man siguro nato siya masugat literal but I do believe in the spirit we can connect with Him. So sa unsa man pamaagi pinaagi sa pagtuaw o kaya pinaagi sa pagambo sa atong buhi na Dios. Muna nga sa ato ang mga pamaagi gesture mo nang ginapiyong nato atong mga mata kay para dili ta matandog sa palibot dili ta tugaw sa bisan asa kay aron nga makakonect gyud ta sa Ginoo nga atong gilagaran ug aron nga masulti gyud nato kung unsa ang atong pagkinahanglan labi na kung laing mga balatian nga nagapanghitabo sa atong kinabuhi. Dayon pag ila nato nga Lord anak gyud ka sa Ginoo, anak gyud ka sa Dios, pwede gyud nimong ayuhon, pwede gyud ko nimo Ginoo nga milagruhan karon, pwede gyud Ginoo nga ang tanon nimo ang mga butang nga naa sa kuha nga imposible sa tao dili mahimo pero alang kanimo mahimo nimo ang tanan. Then pag tuman sa instructions unsa man ang instruction ang instruction nato kanigson is pinaagi sa ato ang paghiusa sa mga pampo kung naakay pangyo sa Ginoo naakay gibati karon o kaya kung dili man ikaw siguro naa siguro yung mga kaila nimo pwede ikaw maoy gamiton sa Ginoo. May istoryahan nato na next week kana nga mensahe na even though dili siya maoy na balatian pwede ang lahi na ay connection nga mahitabo. So pwede ka mo join og prayer and after ani kinalasan nga instruction is kani if ever nga ayuhon ka sa Ginoo karon kaya ba nimo nga tagaan og panahon si Lord nga makaingon ba kaya ka nga mutahan gyud ko sa ako ang ungas panahon kanimo kaya kung sa imuhang kaungon karon sa wala na kayo kay panahon sa pag-alagad sa Ginoo kayo sa adlawng Domingo nato o kaya Sabado or unsang adlaw ta nga nagsimba sa Ginoo doesn't matter as long as nagaserve ta kang Lord. Makaingon ba kaya ka nga Lord gusto ko mobalik nimo sa pag-alagad kanimo. Pwede ba kaya nang himuon nimo igsoon before ta mo himo og pray nga maghimo pagpakigsaad sa Ginoo karon igsoon sama sa katong siya napulo ka mga leprosy na isang nibalik ug ingon ang Ginoo siya ray nibalik kay sa perspective ni Lord igsoon once maayo ang usa ka tawo once na ay gihimo ang Ginoo sa mao nga tawo expected ni Lord nga mobalik ang tawo kaniya kay simbahon siya
Kaya actually, dili lang taman sa healing, but we need to come after the source of healing, which is Jesus Christ our Lord, which is ang Ginoo nga atong gilagaran. So nini nga gabi igsoon, so mag-ato ta sa ato ang mga pag-ampo kung naa kay kaning mga gibati din haa. So ubanik ko din haa sa prayer. So mayong gabi ay sa alagad sa Ginoo Pastor Jeff Anyare, salamat kayo sa imong pag-comment. Isa pa ko Liza mayong gabi ito. So alang sa ato ang tanan kung asa ka karong napita pangita og lugar nga dili ka maturbo igsoon. Makikistorya ta sa ato ang Ginoo karon dayon hangyoon nato si Lord sama sa napulo ka buok nga nisinggit gyud nituaw gyud sila. Diyan niingon pa gyud sila nga kaluy itaw mi. So nini nga gabi bani ko sa mga pag-ampo, I do believe God can touch you today. God can make miracle even today because He is the same yesterday, today, and forever. So samtang muduol ko sa mga pag-ampo, ubani ko, samtang i-close na to ang atong mga mata, dayon atong duulon ang ato ang Ginoo nga gialagaran. Dayon agree sa ako ang ng Bible ha nga mag-uyon dinis kalibutan uyunan sa langit samot na kung pila ta kabuk karon nga mag-pray. I do believe God can move sa atong matag usa ka mga kinabuhi. Hallelujah. Ginoong Dios nga nasa langit, salamat sa imo mga mensahe karon nga gabi. Di nakahatag kanamo ginugdugang giya sa amo ang pagpangalagad, especially Ginoo sa amo a Ginoong mga nasinatian, mga balatian nga wa man namo gidahom ug wa namo gitinguha pero nagaabot sa amo ang Ginoong kalawasan. Ginoong Hesus, ikaw ra gyud makatabang anhi kanamo. Nagatuaw kami nga kanimo uban sa pagpaubos sa amo ang kaugalingon. Nagapangayo kami pasaylo nga kanimo sa tanan nga among nahimo sa hunahuna sa buhat. Sinultian wala pagbuhat sa angay nga buhaton, pasayloan mi Ginoong Hesus. Limpyuhi mi gugasi kami sa imong hamili nga dugo. Og niini usab nga gabi Ginoo, pasayloon usab namo ang mga nakasala nga ni kanamo. Sama nga gipasaylo minimo karon nga gabi. Among i-release ang kapasayloan nga na kanila mga katawhan Ginoo nga nakapasakit sa among pagbati, nakahimog dili maayo kanamo, dili man sayon ipasaylo, pero tungod kay imong gipamulong Ginoo nga ang namong pasayloon ang nakasala nga ni kanamo. Ug nini nga gabi Lord, amo a Ginoo nga itugyan kanimo ang among kasing-kasing ug ang ilang matagusa ka mga kinabuhi. I-release mi Ginoo nini nga gabi. Ug nini nga gabi usab o Dios, amo kang ilhon nga Ginoo manluluwas tagiya sa among kinabuhi, hari sa among kinabuhi, magbubuot sa among kinabuhi. Ikaw maoy nagbuhat kanamo, ikaw maoy nagmulda kanamo, ug ikaw may naghatag sa among gininhawa, kusog ug labaw sa tanan. Ikaw may naghatag sa amo a Ginoong lawas ug kinabuhi. Busa among gidangop ang among kaugalingon karon dinha kanimo. Aduna kami balatian Ginoong Hesus. Aduna kami Ginoo mga gipabati gikan sa among ulo hangtod Ginoo sa among lapalapa. Gikan Ginoo sa gawas ug sa sulod sa amo a Ginoong lawas Ginoo sa amo Ginoong kinabuhi o God. Di man namo makita o di man makita sa uban pero nagtuo mi nga makita nimo ang tanan Ginoo. Usa ni nga gabi among mga paghangyo nga ikaw ang Dios nga mao Ginoo'y muhatag kanamo Ginoo ayuhan sa amo ang Ginoong kalawasan. And right now igsoon samtang naa ka karon nagapadayon kas pagpiyong padayon ko sa mga pag-ampo ilaha tuuti milagruhan ka sa Ginoo. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, sa tanan nga adunay mga balatian niini nga kagabion nga ni apil na minaw mulat Ginoo sa mga pag-ampo. Salamat Lord nga tanan nga mga balatian akong ginahingin lang pinaagi sa pangalan ni Jesus sa Nazareth nun. Gula kamos kalawasan sa mga katawhan sa Dios, dili na kamo mubalik tungod kay templo na sa Dios.
iya na sa Dios ug dili kamo angay nga among sa mga kalawasan nga gihatag sa Ginoo sa iyang mga katawan. Right now, in the name of Jesus Christ of Nazareth, out kamo, panglayas kamo sa ilang kalawasan, gikan sa ilang ulo, sakit sa ulo, sa ilahang mga mata, hanap, bisan pa sa ilang gininhawa, sa ilahang mga hubak, ingon man dinaa sa mga arthritis, ingon man dinaa sa ilahang mga tutunlan, bisan pa mga rayuma, high blood, ingon man tanan nga mga balatian, either cancer, either mga prostate, either mga sa tilaok. In the mighty name of Jesus, I rebuke you today. I speak healing upon the servants, upon the people of the living God today. In the name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Ginoong Jesus nini nga gabi nga imo Ginoong gitandog ang imo mga katawhan. Salamat Ginoong Jesus nga ikaw ang Dios nga papasidunggan namo Ginoo nini nga gabi. Salamat sa milagro, salamat sa kaayuhan, salamat Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Nga ikaw may gisend sa Father. Mao kay cultivate sa imo mga katawhan nga apil karon sa prayer. Holy Spirit, occupy their life today. Occupy their body today. Occupy them today. In the mighty name of Jesus, I speak the Spirit of God will come upon you today. Receive the manifestation and the fire of the Holy Spirit right now. In Jesus' name, in Jesus' name. Amen o Amen. Hallelujah. Salamat kayo igsuon sa inyong pag-apil sa ato ang mga pag-ampo. O kung adunay gihimo si Lord sa imuha, sama sa giingon nato kaganina sa mensahe nga ato ang gihisgutan nga kinalasan human nga giayo sila sa Ginoo, expected ni Lord nga moadtog yug ka kung asa ka gihiluna sa Ginoo nga church. Adtog yun dito pasamati ang Ginoo, especially this coming Sunday. Kung asa ka dapit gibutang sa Ginoo, simba igsoon, imantala kung giunsa ka sa Ginoo. Kay precious og bililhon or bililhon ka dinhaa sa tubangan sa Ginoo. Dili lang kay gusto niyang ayuhon ka, kundi gusto niya panlanginan o makabaton ka og kinabuhi. So kato lang igsuon, hopefully nga nakahatag og dako kayo nga dugang kadasig og pagpamuhat si Lord. Apit na mo shut off ang phone, ang kaning kuan, ang kaning sa cellphone. So salamat kaayo og hinaot sa sunod nga Lunes magbubuan usab kita. God bless everyone. Shalom.